Sa panayang kampanya sa kapulisan o sa Philippine Drug Enforcement Agency, Confidea, batok sa Gidiling Dugas, sa Purok Makiangayon, Barangay Kamanhak sa Dumaguete City, Negros Oriental. 13.6 milyones pesos ang balor sa Gidiling Dugas na sakmit sa Dumaguete City Police o PDEA kagahapon. Gisikop si Lister Esquilona, human nakuha ang 2 ka kilo sa giroang shabu sa silyadong plastic nga gisulod siyang backpack. Matod sa team leader sa PIB SOG sa Negros Oriental, Police Office nga gilusa dayon nila ang entrapment operation. Human gikasabot ni Esquilona ang police nga pusher buyer nga mopalit og 1 ka kilong shabu nga mobalor og 6.8 milyones pesos. Gitumbok ang suspitsado nga tighatod sa kinilong shabu sa masuki sa nakalain-laing bahin sa Negros Oriental, ilabi na sa Dumaguete City. Kasong kalabasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa dinakpan.